Yo, check. It's been a while, no? Kamusta naman ka mo, diba? Kasi ibang grabe ng panghimisong mo. Charot lang. Yo, shout out tayo ko sa pamilya, mga family, kung ila, Miles Sato, Christian Incarnado, Liberty Custodio, Lima Equipado, guban pang mga gikan na ay Jesse Renoco. Right. So, anyway, stay safe and healthy mo diyan, no? Kitang tanan. Daron, natoy trending ba nga say kumain daw kuno ng malunggay para di mapunta sa malingay. So tuod kinsa man tong mga naay partner diha nga naay nagchar-char sa ilang doctor or nasa medical field. Kay mao na yung mga prone sa kamandag sa doktor, no? So karon sayon ra man na. Dali ra na. Pakanto na nimo apple tagadlaw. Nari ito saying an apple a day keeps the doctor away.